places, but there's no place like home. Memories smell that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kanina ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Pagmamalaking mga contract, huwag mo lang sabihin pangalan mo, ibulong mo lang na niluluto yan. I'll give you 100,000 and I will keep your identity secret until I reach my grave. Ala ka diha! Grabe. Murag nag-roll call ang principal. Natay bagong pangwarta, 100,000 ah. Oh. Good morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag World, mayong buntag netizens. Mayong buntag ang atong tanan, 11/11/2020. 11/11, ug daghang kay salamat kay karong adlaw nga 11/11 November 11 inyo na pong gihimo nga nahimong 11,000. Ba? Ang ato ang mga followers. Thank you. Sa Gahi ni Bay. Thank you. Grabe. Mata na. Salamat kayo sa inyong pagsuporta ha. And again sa atong mga may pagmata. Pero dyan, nakulbang ko na ipulis at tubangan sa stasyon. Aw nila bayra na again, sa tanan mo pa'y pagmata, good morning ka natin tanan na ninaod mi nga tana, gwapo ang inyong pagmata karong mga buntaga. Og tana, wala mo nang yamid, og tana, lami ang inyong paminaw karon. Alas 6:54 na kini inyong kagahi ang Hilas King Bernie Bitok. Kini si Art Bonhoc Jr. nga siyempre anya kata magdala sa ka oras kapin nga mga impormasyon nga makahatag natong kalig-on kalambuan sa ato ang komunidad. O nang hinaot kami nga anak kamong tanan sa maayo nga panglawas mga kagahi. O kami gapang hinaot usab nga kitang tanan makalingkawas nining atong nahiaguman nga murag mag-usa ka tuig na kita nga nalukong tungod nining nga pandemya. May nga kung pwede pala na sleeping pills na mo inom tada pag mata na to wala na okay na tanan, back to normal na tanan. That everything will be okay. Oo nga, kanapit ang matatang ay my God, damgo naman dito di ay. Oo. Pero grabe, naninood si Presidente. Roll call na sa sila tanan ha. Muhong lang daw ka, muhong. Oh, 100,000. Oh, lahi pa itong 50,000, lahi po itong 100,000. Kani siya,
he addressed it sa mga nagtrabaho sa gobyerno. Kung ang inyong direktor, inyong bossing, inyong mga kauban diyan na lang bigit, niya mo yun sila, ihonghong lang, ako na'y bahala ninyo. Nalaki. Na, kung kanina unsa 50,000, kung kanina pero 100,000. Okay, kalami. Guwapo kayo So na kung nga. na kinapulo ka na honghong, 1 million. Ha? Burag wa ganahan ko aning karon na Maghinunghungay na to. Larga na. Problema sa lagi. So paghungongan lang happy all man sad gikan palulong sa Sikyo. Gikan pa sa sikyo, sa utility, sa Nice wala share. man. Mo nang gwapo dia ihatag gid sa tanan. Mo yun na 100,000 kanang isa raman na kapastilya. mo na ibangutana dia. Mao ra 100,000 ra. Isa ka daw. Ngamong ka kadawat 100,000 ra kabundakan. Oh. Takani matag project sobra pa sa 100,000. Di gyapon ta mungho. So sa kay bahay mo para na. So may maayo, mao ka na ang giingon may kala. Mo nang giingon na nga kagid na sa lipunan. Pag apply ta di apart. If you cannot saxpan us, join us. Kabalo ka usay maka lungkoy ba ni kanang mga klase nga. Kuyaw kay nasod dagan tag kwarta. Grabe ang atoang mga opportunities. Correct. Grabe kaayo ang atoang potential. Grabe ang atoang talent. Pag iyong Pinoy pinaka-bright hawd mo English. Oo. Hawd sa tanan. Mga ideya, kulbahawd. O niya scientist sa gawas. Ang Pinoy bitaw nga makagawas sa lain nasod. Mo shine yun. Oh, correct. Ana. Pero mo lagi na matingala sila nga nung unsaman mo eh. Ano man ni? Usay ang atong idea sa ubang nasod ni Lambo. Oh, warang yun nga. Wala man mo nabiyaan sa ubang nasod. Kamoy nagpabilin. Mao lang. Tungod kay wa man ninyo ayuha ang dagan sa panggobyerno. Nang hinaot ito tayo siya, yung sindi ko nga, kana mga bagong graduates niya, ang mga idealistic, join the government. Kay kung dili, mayon mo nga kurakot ang gobyerno. So kung ang mga tarong dili mo sulod sa gobyerno, then kurakot ang Kalaga, gobyerno. mao gyud, mao. Ha? So unsaon lang ni nato pag-usap sa to ang katilingban kung ana ang mentalidad sa katawhan. Mangundang na tay. Kinahanglan nato ni nga unsa pero tayo masabi magpag-good vibes tamay na lang gani kay Undalan ta yung programa, lakaw lang tayo, mauli na tayo. niya apply ta apply. Bahay. Niya apply ta. Apply ta. Ha? Kadyo lang teka muna. Swertres day kagabi 191. Gapoy lami. Siguro man yung frequency na mo son. 191 ha. Wa gyapon lo. Ang sa 2 PM ug sa 9 PM parehar ang nigawas. Ha? O ang alas 5 448 mga igala. Bawa? Okay. Teka muna. Gani. Pampag-good vibes at takin mo. Oh, good vibes. Stress. Stress. O man atong Take a gusto deep karon. breath. Okay na ba ko? Kay kailangan man ako ni unmute para madunggan niya ang atong kuan, ang Ha? atong istorya diri. Oh. Ana? So lang ha. Sige. Mga kagahi, kung dunay pangandoy, kaya kining maabot. Diri mo kita tan nagsugod sa pangandoy ba? You know, again ha. Kami ni Bernie gatuo nga dream is powerful. Grabe. When you dream, Grabe. you become unstoppable. Mm. Ha? Timan yun na. Kung ikaw magdamgo, way makapugong ka nimo. Timan yun na. Ang tao lamang mo yun, wala na. When you say, imposible na ang akong damgo art, you are correct. Oo. But when you say, posible na siya art, you are also correct. Correct sagad ha. Ha? Kini Sama ani niya. di pamatud-an sa usa ka taga tribong umayamnon sa Kabanglasan Bukidnon. Tribo ha? Tribo. Ah. When you say tribo, again, stereotype, ha? Mauni ka mga taga-bukid, may mga alamag, may mga unsa, ang ilang nibalaan lang, magpanguma, o kaunsa pa ba niya. Pero I want to change that story this morning. Oo. Kay siya ang pinakaunang licensed electronics engineer. Taga-Kabanglasan, Bukidnon. Aha. Taga-Kabanglasan, Bukidnon. Mao ning gingo nga certified gahi gini siya mga igala. Ato may nabi. Atong may nabi karon be kadjot lang asa naman ni siya atong ipaon ang iyahang kuan. Ayan na. Uy. Ayan na. Ato siyang may nabi si Engineer Jeshen di pagbasa. Walang gigigialang ala. Jeshen Diwangan nakaron sa Zoom. Sir, Good morning, Engineer. Good morning. Good morning, Engineer Jason. Mayong buntag dira mga igsuon. Kagahi, mayong buntag nimo diha. Bata pa kay. Engineer ni. Kaning tribong umayam nun, wala kay ni kay igdungog. Oh.
Ha? Kasi ato, ang higaw nun. Igaunon. Mga na. Samo, dawa, bagubo. Oo. Mga atamanobo. Oo. Mga nana. Engineer, ato sa pastor sa. Unsa kaning tribong umayam nun? Kani among tribo, actually recently pa lang yun ni na murag nakipag-civilize kay dili gyud ni sila ga murag mga nomadic bitaw gyud, so wala mi common nga baryo, so kada usa ka place kay mga tagduha lang ay tagtulo lang ka balay, upat ka balay. Mao ba? So mao nang murag kanang ay mi naka murag na-introduce sa pag-eskwela nga gisudlan namig mga missionary, especially ka ng mga Hiswita. So karon, ikaw ang pinakauna sukad-sukad sa tribong umayam nun nga nakatapos sa pag-eskwela hangtod kolehiyo. Nanay miunas ako usa ka licensed teacher pod. Then ako ang ikaduha ay dili ako ang ikalima. Pero sa engineering, ako ang pinakauna. Ikaw ang pinakaunang engineer sa tribo umayam nun. When you say tribo, grabe. when you say tribo, lisod yun ang kinabuhi sa bukid engineer. Oo, tama. Sa kapait. Labi na sa imo nga parte. Kabalo ka, nagsugod magina siguro ba sa imong pangandoy ba? Siyempre ikaw, muna ko niya kung naandan sa tribo. Ngano nakaunaw naman ka nga, wa man ka nagunaw, adira ko, okay raman ko diri, makakaon na. Nganong nagunaw naman ka nga lahi ra gyud, dapat yung ko nga mo mag-engineer gyud ko. Unsay nag-inspire kanimo? Sa una man gud pagkabata na ako. Akong mga ginikanan bitaw gyud ang murag kanang gapush gyud ang gapush bitaw nga mag-eskwela kay nga na. Sa ako lang part kay wala pasabot nga nung mag-eskwela man nga na. Correct. Until then nga murag nahitabo sa among pamilya, so wala na ko choice, mag-eskwela na lang gyud nga na. So unsay pintep sa kaning engineer ha? Unsay pinulungan anang maimbuntag ninyo tanan sa kaning tribo umayam nun? Maradyaw na masam itaw tibo. Maradyaw burag Surigao. Maradyaw. Nayon sa kanang sa Surigao, no? Karon ang pangutana ni bitaw engineer ang gisudlan. Math. Sus Ginoo ko mo na yun. Kulba. Mo ni. Pwede man tagon nga mo yun ta. Tapos ni graduate pag ini siya nga cum laude. Hoy! Ginoo ko. Duda ko sa kinaon siguro na diya abang ano nga ni kabay. Ngano man unsa pagkitabuan og ang mathematics sa engineering grabe. Mo gina ang kinaon permente. Grabe nga study ba na engineer o cum laude or easy ra kay na para sa imo ha? Engineering cum laude. Ha? Sa una dili gid ko incline sa math yun. Murag galisod pud yung math yun. Pero one time murag na-develop bitaw akong basa-basa og mga libro, then na ako nakuha ang kanang hinahinay na ako na giganahan ng math. So mao to ang murag nakatabang bitaw gyud sa kuha para kanang dili kanang makasurvive sa engineering. So ni survive. Savior pa yun. Dawaton to nga maturan ba? I mean, Ateneo. Gikan ka sa bukid. Tapos nagpasyudad ka, kanalandaan, medyo nananay kuan. Tapos Xavier again. Xavier. Medyo kabalota nga, medyo nadi ang mga alta sa syudad. Giyon sa nimo pag-adjust na culture shock ba ka? Ang paggasto po nimo ang engineer gestion. Kanang giswerte lang kay pagka high school nag-take og DOST. Dayon nakapasar pod ko. Aluin na lang sa Ginoo pod. Then pagka so nahimo kang scholar. Oo, nahimo kong scholar. Scholar. Again ha, ako na yung sa engineer ha. Maputol sa taka niya. Makagay pa ba? Labi ito ng mga anak niya. If there's a will, ha? There's a way. Bigyan ng jacket! No? Mo ba na ng will? Sorry, lain na will. Okay, sorry. Will. Lain. Kung gusto, daghan pa maagi. Yes. No? So yun ana ang imong gibati kani adto gyud engineer. Way kaunay sa boarding house. Ingana ba engineer? Usahay. Mao na diaron.
Karon si Engineer Jason, asa na siya connected? Asa na Karon currently ko nagtrabaho sa analog devices diri sa Cavite. So usa ni siya ka semiconductor company nga kahimog mga chips. Nakagi ba kag pagbully engineer? Sa una college ka? Kasi siyempre, di ba, di malikayan? Wala man mga unsa nagrespeto man mga tao sa dire naman po siya sa Xavier po sa okay. Mindanao. Ang problema ato kung nato siya sa kanay mga Luzon, mga tanga Maynila, ana. Dito. Pwede. Ana. So karon atong balikan na pag graduation ni Habern, inyong gisulob ang inyong tribal attire. What made you do that? Nganong di ko magsulob anang sa graduation nga kanang costume. Ang akong sulobon ang amuang sinina sa tribo. Ngano ka na, engineer? Siguro usa na ako kapangandoy ngano kanang nag-eskwela gyud ko kay una-una gibuhat na ako na para sa akong tribo. So kana gisuot na ako na isip simbolo nga dili lang ako ang nag-success pero apil pud ang among tribo pud. Wow. Isip po matya. Wow, very good. Grabe, no? Grabe. Engineer, pwede na mo in your own dialect, no? Istoryahon ang taga-Bukidnon, no? Sa kaninang pinulungan umayamnon. Umayam. Sigurado ko nga naagyod diha. Naaro na minaw nato. Og naa kay gipukaw sa ilang kasing-kasing that everything is possible. That their dream is possible. Palihog na ko, engineer. Ang Bukidnon man gud kay nay 7 tribes so nay line kanina sa umayamnon lang sa umayamnon. So para sa akong mga kaigsuonan nga mga umayamnon. So sa among dialect ba, sir? Yes, sir. Yes, sir. So Marajo no masom itaw tibo mga soon kunton og yan tapuron og hunahunahon og eskwela ki para kana no og kagoy ka kalisod kwa ta dinit untong ta pero og eskwela ki tungod to imatag maka kabatukan ta ko no kay ka sakto din ito kinabuhi. Wow. Ako kay nakutol sa pero kabalo ko nga barat taro mag eskwela aron mahimong malambo ang atong kinabuhi pohon. Naba to murag inana nga konsepto, engineer, no? Somehow. Inspiring kayo. Grabe ha, again, no? Engineer, your story is very compelling, is very powerful. Grabe ka gamhanan. I hope that magpadayon ikaw sa pag-inspire, ilabi na sa ato mga kabatanunan, ilabi na sa uban pa mga tribo. Daghan kayong salamat kanimo, Engineer Jason Diwangan. Daghan salamat po, sir. Ayan, certified kang gahi kabay. God bless you. God bless you. Thank you. Wow. Medyo nadala sa ko sa akong emosyon na kagaya art. Lami kayo ba? Kay mo sa niyang pangandoy sa kong papasab so mag-engineer ko ana. So ang resulta nag-DJ may noon so ano na engineer. Pero at least ikaw nagdala sa iyang ngalan. Duwaban ka kasi Eugene Esparza, si Kuya Eugene. Good morning. Wala po sa kaingon nga nga. Sus ko nag-engineer po na si Bernie wa po may mailhan. Kung nagpaday nag-engineer si Bernie, ambot kung naabak kahay mahimong konsyal sa amuang ano na lang malay linya nga konsehal? Ako na bahala, anak. Pasaglaw tingog. Ako kabalo ko kinsay mo pili nga kay mag-serbisyo sa katawhan nga ligdong. Sa suna. Again ha. Kanang I want to emphasize this. Gusto na ako ni nga masabtan gyud nato tanan mga kagahay. Ilabi na sa mga bagong tubo, ilabi na kaninyo nga mga millennial, ginikanan og mga anak paminaw. Do not give up on your dreams. Ayaw gyud mong surrender. Ayaw gyud mo ingon nga mauna lang ta ani, diri lang ta manguman lang ta, magbasok lang ta, magguna ta, magtanom tag mais, diri lang gyud ta kutob kay mauman diri man ta nataw, diri po ta mamatay.
ayaw gyud kay kinahanglan kung pait ang kinabuhi, kung lisod ang kinabuhi, timan niyo niya, ikaw ang katapusang pobre dapat sa imong pamilya. Ikaw ang mutuldok sa kawadon sa inyong pamilya. Kung yun ala ang imuha, now, nya wala man yung overnight success, padayon lang, moabot, sama na nila. Ano? Saba halos kada buntag nato diri, kana gyud ang tumong sa gahi ni Bay, nga kanang ma-inspire mo nga ang kalisod dili babag. Oh. Ha? Kanang pangano kani uban nako gagahapon nga birthday sa ko ugangan. Kabalo ka? Grabe pala giniubang ko. Umali madayon akong meeting. May panagkangkano ulitson. Tawa. Grabe again, happy birthday ka nga Kapitan Efren Habla. Tungod sa social distancing. Bisita. Ang lechon, 1 kilometro kalayo. So, asa ang lechon? Narito. Asa kanon? Nasa pikas kanto. Asa ang soft drinks? Nainag ka ng sika. Holy! At least gutomon sila. Pagpaduldul gutomon. May Niabot sa merkado sa Mantikaw ang mga lamisa. Ha? Iya panahon na rin, may paniginubang ko akong ka-meeting. Diha. May panikaon na nanay ko lagi. Happy birthday ka nga, Doc Soy Laure, ha? O ka, pa mga nagkuhan diya. O ka kiking na rano. Good morning da. Good morning. Sa tanan mga nag-birthday, happy birthday. Oy, alas 7:12 na, 11:11. Ano yan natong mga gahi na mga balita? Yan ang mga gahi nga balita. Patay ang usa ka radio commentator sa barangay San Blas, Villasis, Pangasinan. Ang biktima si Virgilio Magalis Kiposil sa wa pa mailang suspetsado nga nakasakayag motorsiklo. Si Magalis sa kaang kunugunong kapinusilan sa lain-lain parte sa Lawas. Gikod din na kinikaroon sa KBP o NUJP. Wala makaikyas kapulisan ang kapitan sa barangay Dalyawon Plantation, Turil District, Davao City. Tungod kay mismo pila-pilog illegal nga tari-tari. Naaktuhan sa otoridad sa kapitan ni Rezo Bacalso nga nagpinustaanay sa Manok Panabong. Laing 8 pa ka mga niapil sa illegal nga tari-tari na sikop. Illegal cockfighting law ato bangon sa mga suspect. Gawas pas maglapa sa pagsupak sa health protocols. Dakpa ng usa ka lalaki tungod sa pagpanlugo sa Claveria, Misamis Oriental. Gilang suspect nga si Jun Sabiahan, banaag nga taga Sitio Maluco, Barangay Lanisi sa Maong Lungsod. Si Banaag giingong number 3 most wanted person sa Claveria nga 5 katuig nang gatago-tago. Arestado ang ikaintapang top 6 drug personality sa Rio 10 dito sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro. Nakuha sa suspect nga si Johnny Kapawa ang kapin 3 gramos sa shabu nga kantidad og balor 25,000 pesos. Wanted tungkol sa kasong frustrated murder sa Don Carlos Bukidnon Sikop ang suspect nga si Harry Binarao na dakpan subay sa usa ka warrant of arrest. 200,000 ang rekomendang piyansa sa suspect. O wanted sa kasong frustrated murder sa Don Carlos Bukidnon, mao dito siya, Sikop. Nabalik ko. Berahan na. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Mga kagahi, exciting ug makalagot ni, exciting ang makalagot ni. Doon ay ganti si President Duterte sa makahunghong sa amo na kayong kaganina kung kinsa ang kurap sa gobyerno. Iyang gipaniguro nga ang imong ngalan matago og imong pagkatao protektado. Kini ang pahayag niya kagabi lamang. Din iyang giusa-usa ang mga ngalan sa mga naas gobyerno nga giingong mga kawatan. 50,000 ngadto sa 100,000 yang gitangyag nga ganti sa mga makatug-an kung kinsa ang gapasulabi diha sa ilang pangatungdanan. Puntirya ni digong ang PhilHealth, DPWH ug immigration. Diin diri gakagrabi ug gahitak gayud daw ang korupsyon. Apan di lang kay kanang tulo kundi tanang departamento gyud daw iyang usa-usahon aron nga masakpan iyang silutan ug pagkatangtangon.
Ay pamalandungon nga ang gobyerno gimong gatasan sa mga mapahimuslanon. Saad sa presidente nga iyang siguradoon nga mahinlo kini hangtod sa iyang tumoy sa iyang posisyon. Corruption ang hinungdan nga nung gakaut-ut ang naasod Pilipinhon. Panahon nga kini silang tanan pagkapitulon aron nasod ta muuswag puhon-puhon. Kung pwede pa lang Mayor Digong nga ang tanan nga mga kurap i-firing squad aron magsilbing leksyon nga nasa gobyerno nga grabing wadwad. Kay kung di maninuod ang gobyerno, timan ini ha, siguradong panudlanan mga huwad ug ang bagang duot sa katawhan sa kalisod. Sige nalag tuwad-tuwad. Ay, tama na. Tama na. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ito po si Hilas King Bernie Bitok. Og Art Bonhoc Jr. Dahil nangutana ba yun ang mga tuwang kuha ng Biramax. Nangutana sa Biramax 0915-581-8418 mo na itong Biramax hotline 0915-581-8418. Lahat itong text line na mo din sa gaya ni Bay. Ang text line na mo 0915-582-5534. Alright, ito muna. Kani. Kapadayon ang kakakita ang presensya sa mga highway patrol group. Okay? Sa atong kadalanan, taliwala sa kinapatumang community quarantine. Oh, so grabe sila ha. Nagis na. Kaning highway patrol group. Katuang kapulisan ni sa kadalanan nga gatanaw gira susi sa mga tao nga musul gawa sa kadalanan. Og subay niini ato makauban karon mismo si Police Chief Master Sergeant Glenn Tagapulot, ang Regional Executive Senior Police Officer sa Regional Highway Patrol Group Region 10. Sir, good morning, sir. Good morning, Chief. Good morning. Okay. Sa atong kadalanan, taliwala sa kinapatumang community quarantine. Grabe sila ha. Nagis na. Kaning highway patrol group. Ayan. Sir, good morning. Good morning, Chief. Good morning, Sir Sir Bernie o Sir Art. Mayong buntag sa inyong tanan niya. Ako lang pinakauna nga pangutana para maklaro na ako ba. Okay, namagunitan sila sa dalan. RTA, LTO, o kaning highway patrol group. Unsa ang role? Unsay role anang kwanser para lang makabalot kay tanan galikayan maginani. Tanan makulbaan magipakakitaan eh. Mutaas ang BP. Mukusog ang BP. Sir. Sir? Sir? Wala ang kon. Ayan. Yan. Sige na, sir. Ayan. Unsay diferensya niya? Para makita lang sa mga katawhan kay natay RTA. For example, kay Andy Oro, no? Na RTA. Traffic aid na to, no?
Naapod tayo mga LTO personnel. Oo. Ug napoy Highway Patrol Group. Kung say kalainan ani nila sir nga naa mo makita usay di as dalan. Kadalanan, oh. Ang Highway Patrol Group, sir, nagpatuman sa kaning gitawag natong anti-carnapping law Anti-carnapping law. sa highway. Ang among gikuan sa carnapping o sa highway robbery nga mga kaso og appeal pod ang kaning mga violation sa atong kadalanan. Sama sa Republic Act 4136. Unsa kay nang 4136 sir? Sa Land Transportation and Traffic Codes. Okay. And so far sa diri ba sa Region 10 sir, unsay mga number 1 gyud perminti nga inyong gakadakpan sir? Ang kasagara gyud nato nga gakadakpan din ni sir kaning improvised plate. Tapos Ug kanang ginatabunan ang plate number pod, no? Mo ba na sir? Covered plate. Okay. Usapod na siya. Bawal na siya, chip, bawal. Okay, tapos kanang pag sita nato sa Sir Art Bern kaning improvised plate, wala din na sila authority sa LTO. Kay kanang improvised plate pangayuan ta pa kana og authority gikan sa LTO. so permit, pwede, no? so mean to say, pwede di ka mag-improvise pero naay authority sa LTO. Ay permit. Dili ka magbut-buot lang kay ganahan ko ani nga design mo lang din akong ibutang madakpan gyud kana. Kinahanglan na gyud kay authority gikan sa LTO. Pagkahuman ana pagsita nato dinha na dayon nato makita nga delinquent ang iyang registration. Ayan na, patay na. Wala na nga rehistro, wala na renew ang iyang rehistro. Sir Art Sir Bern. So ibig sabihin sir, pwede po ang LTO ana o kung kinsa lang ninyo ang makauna. Pero ang inyo yung unang taas kaning anti-carnapping o kanang robbery gyud ang just kada main ninyo. Kanang crime sa highway. Pero pwede po dakop ani ang mga RTA o kanini ang LTO kung makita nila na ang mga violations. Pwede gyapon Sir Art. Sir, nakoy kani pangutana mo na permitin ako makita. Usahay kaning mga driver kabalo na sila nga namo sa unahan. So ang ending di sila mulhos. Hulatan lang mo nga dili tinuod ba na sila kung kakadunggan sir nga dili po na sila pwede ninyong sitahon kay nakaparking ra. Kay murag halata man gyud kayo. Nga nay violation ani chip ha. Di man ka mahadlok kung wa kay violation. Correct. Tama ba sir no? Burag ba na sir mga wala gyud kay violation sir. Tama. Dili gyud ka madlok. Para sa bana sir ba kami mga bana ni Art bala di may madlong mauli mi kadlawon kay kabalo mami nga nanarbaho gyud mi. Pero katong bana nga nay kabit mo gina silang hadlok mo uli gyud og buntag. Ano lahi mo tinanawan ako? Gisabot na ba na tunidaan nga. Ay kung damay-damay. Pero tama na sir. Balik ka sa issue chip. Tama ba na sir? Pwede ba nagpasabot mga dili pwede dakpon kay naghunong. Okay, naghunong siya diya wala sila ni tabok. Labi na mga motor. Ay ang kuan man gud ana Sir Art kanang nag-move gyud sila pero ang usay ana amo na silang adtuon. Amo na silang sitahon digto nga kung wala man galing may kuan nganong dili man mo mulaos mo nang amo na silang patuan na mong tropa digto. Amo na silang pa daganon. So tama gyud na ilang strategy sir nga di na lang sila mulahos kay wala man sila nag-moving. Mo gyud ang kuan Sir Art amo na silang patuon murag amo na silang kuanon anang sitahon na namo sila dikto sa katong ilang gi-standbayan. So dili gyapon di ay siya kanang unsa nga garantiya nga nihunong ka nga di ka pwede questionon. Mali na siya gyapon. Sir ano? Pwede gyapon sa duolon. Pwede gyapon pa ngayon ambi mong papeles. Ambi ni tanan. Tama sir? Tama Sir Art. Pero nayuban mga driver nga kapila na nanay citation pero ila lang gibali-bali wala nila nagikuan. Unsay posible nga may tabo nila na sir? Kanang citation gikan ang kanang citation Bern kuan na siya sa local city ordinance na siya. Okay. Sa city na siya kaya ang lahi ang sa amo kaning sa LTO POP ang among gi-issue temporary operators permit. Kung permi na sila sir nga naay TOP. Ang TOP Sir Art kuhaon na ni may lisensya. I-issuean kag temporary operators permit good for 72 hours. Imo na siyang lokaton dito sa LTO imong bayaran. Ang kaning sa citation din sa atong LGU Sir Art dili kuhaon ang imong lisensya pero
mo abot nagpila ka days or 5 days baka ilan ang i-file sa korte. Ang mo kuan dili na nimo bali-balihon na tendency ana nga magkawaran ka. Magkuha ka NBI, magkuha kag mga clearances dili ka makakuha kay i-filean ka sa court. So na naging mga nasampulan ana sir nga nawaran sir kiwa gyud nagi na anay nanggahitabo ana dinhi Sir Art dinhi sa Cagayan de Oro na naging ko nga ilan nga dili sila makakuha o kanang mga NBI clearance kay ilang gipasagdan ang ilang mga citation ticket, ilang gipabayaan mo nang nagkawarant-warant na sila dili sila maka naging koy murag kailang nga kuan kaning wala siya gusto na siya mga apply og trabaho, driver man to siya sa una sa kuan kaning jeep nga di pasayro yang gi-disregard ang citation. Gusto na siya magkuha dili siya makakuha kay nahi ang mga pending dikto nga mga so kinahanglan iya tong resolbahon. O i-resolve gito niya dikto sa atong gitawag na sa city government Cagayan de Oro. Atong bayran ang iyang dikto mga violation. Sir, ayaw kalain sir ha? Pero ako giniipangutana sir nga tana di ka Sir, o sa reaksyon niya na sir nga gaignon mo, tawagon mo sa mga driver nga ni ana po ni mga buaya sa highway unsa inyong reaksyon na sir? Kami mga lain man lugar kami kay sa katawo ra man lang correct ampod mi pero ako makagarantisado sa inyo Sir Art nga karong mga bag-o nga highway patrol wala na sila sa una mo na ilang ginatawag pero karon nga bag-o nga generation lugar kami nga mga bag-o nga highway patrol kuan dili na kami mag kuan anang unsa ni ginatawag nila trabaho lang kami sa dalan. Wala na yung nga klaseng chismis ug isyu. Chismis ug isyu. Pag natikitan ka diya, natikitan ka na kagyud. Why pasaylo? Amo na wa na pasaylo. Ang highway patrol group nga nakita nimo sa kadalanan karon mga bag-o na kana sila. Dili na kana sila katong pareha sa una nga atong gakakita ng mga karaan ng mga highway patrol. Actually sir mo ni kay ngayon ani po na siya sir. Dili nagpasabot nga kung sayop si Juan, sayop na pud si Pedro. Kung naay dunot nga kamati sa usa ka basket or naay dunot nga saging sa usa ka pungango nga ang tanang saging na lang pod daot na tanan. Dili pod tanan. Okay, for sure labi na karong panahon na kamo mismo sa inyohang hanay inyo pong ginasilutan ang kanang inyo mga gaguba sa ngalan sa kapulisan, tama? Tama gyud Sir Art. Unya taas ba kay inyong trust rating sir? Limang ka ng 80%, 8 out of 10 Filipinos gasalig karon sa kapulisan? Ha? Dalaygon kay na sir. Kung naay mo ingana sa ako sir, kang kinsa ko musumbong ana. Okay, for example, na taga highway patrol group. Na medyo gikuanan ko, kilkilan ko or na something nga di maayo kon sa ko. Gipit-ipit ka ana. Gipit-ipit ko bisag sakto akong mga papeles ana ba ka? Asa ta pwede mo sumbong ana sir? Pwede man ka dinhi mo sumbong sa among buhatan sa regional highway patrol. Diretso siya sa inyo sir, diretso sa imo Pwede daghan ta masumbungan din napod sa atong region sa lain nga mga ahensya. Alright. Sir, medyo goal ba ni kay actually lately lang, di ba nakita na tutong sa balita? Delikado kaayo ang inyong kinabuhi diyan sa highway chief kuan sir ba no? Nag-viral ba gyud to no? Katong taga highway patrol dito sa Cavite City. Is there a way? Naabay pa maagi Chief Glenn nga kanabit ang una mo usay bang ko kamo pulis nahimo mong friendly na kaayo karon. Ana bitaw? Pero alang ka na mo po nga galantaw sa inyong sitwasyon nga kung pwede labi nagtinted bitaw sir nga di bitaw lang mo basta-basta lang nga muduol sir kay delikado kay inyong kinabuhi labi na ng mga burukinto mga tampalasan nga armado di ay sir. Ha? So unsa bay pamaagi nato sir malikayan nato katong nahitabo sa Cavite sir nga gipangutana lang unya kalit lang noon nga gibirahan. Oo, correct. Simbako. Ang amo pong kuan ana buhatan ana Sir Art Sir Bern nang nangandam pod ana nga mga pangitabo nakadumdum ba mo sir nga katong last 2018 nahitabo na dinhi sa atong region. Tama.
mao magud na atong nabutang magud na sa police operational procedure nga kanang duulon gyud ang unsa ni motorista kung natay masita. Kay kaning atong highway patrol group god Sir Art, dili man ni sila ka checkpoint lang, kanang moving ni sila ang atong mobile makita nimo ga mobile lang. Kana sila gapangita na sila katong mga kahingala nga mga suspected nga mga plate number. Mo nang mo din nga walay plate number, walay conduction sticker, mo din nay mauna nila kasita. Mo nang pagduulan gituktok. Pero kuan nagyapunta na nga kung may mo pagtuktok i-down ang ilang mga window at para atong makita. I-down ng pero di pa magud nato masita kung kuan god. Pero Chief Glenn, kanang niingon man to si presidente nga tagaan daw mo og kanang mga bulletproof vest. Bulletproof. Makatabang man sir. Dapat yun na sir ano? Dapat na gyud na. Mas maayo gid unta na Sir Art og Sir Bern nga mahatagan ang atong buhatan ang highway patrol group og bulletproof vest katong yung gitawag natog level 4. Kay karon gani naa naman may mga isyu ang among mga gipang kuan na dia ang among mga mobile karon amo na nang gipang isyuhan og katong mga long firearms gyud sa unang panahon katurang mga short. Karon amo nang gi-upgrade karon nagkuan na gyud mi nga kinahanglan ang among mobile mga makita just dalan naagyoy kaning long firearms. Correct. Ana para konsab. O kani siya Sir Art. Unya Chief Glenn pakiingon na lang po sa ato although trabaho man ninyo pero kami ga-care lang mi pod ninyo ba nga mag-amping yun di yun mo kumpiyansa sir ka na magduol-duol bitaw ka lang. Mo gyud. Tuk-tuk bitaw sir no. Anak lugar daan. Adi man may mga hawd man sila na. Pero saging man ang hinaw. Di ba hawd ka sila na burn kay makalikay kay sa asawa kana pa bang Kahit na balita. di ba sir ano? Mo na po na among gikuan Sir Art nga naanay isa ang musita digto tapos kung nay duha ka body dinhi lang sa likod nagbantay na. Correct. Ayun. So nanay posisyon, di ba? Mo nang gibutangan na muna siya long firearms. Okay. Karon kaning galil nga pwede na gyud makig-away na gyud og kuan mo sukol na gyud ning. So in position na daan nanay permission daan nga kani karon ato pa mangnuan po ato mga civilian nga mga drivers commuters nga ay mo katingala nga ang usahay ang pulis nga ready kay mo duol sa inyo ba nga abre lisensya kay lisod na nanay nahitabo tama ba Chip? Tama gyud Sir Art dili lang kay katong nahitabo sa Cavite mo na gyud ni mura simba ko pila ni kabisis kaning dinhi galing sa atong region Sir Art nahitabo na galing ni last 2018 mo nang kami po dinhi dili po aga kumpiyansa mo nang gipahinog magnuan po namo ang among mga personnel nga tuwa sa field nga dili gud magkumpiyansa nga kay lisod nagmahitabo ning kuan Sir Art. Sir nalang ko ikuan sa intelligence ni siya ako na kuan ba ay daw na mo kumpiyansa sir kay nadauban karon sir modo sir kanang mga driver sir kanang kita gid daw kay dring dughan sir para di daw kay mo mandakop sir ba ta kanang buak gid daw kay dughan sir naka-encounter na ba mo ana sir nga driver ana permanente gyapon ay modos daw na sir para di daw kay mo makatutok sir ba ano unya ang lisensya sir di apod kuaon dapit diri pud dapit kuaon ang lisensya sir so nga sir para daw di daw kay kamo dakop sir ba modos daw na sir mao lagi Sir Art. Tay pa Sir Glenn Chief Glenn kulang atong panahon pero okay lang ba ninyo sir nga amo mo tamong imbitahon sunod pero kani we will be talking sunod kagay Bern on defensive driving kay kabalo ka ba nga ang highway patrol group kani libre ni sila nga mo train sa mga example mga motorista pwede sila motudlo unsaon nga very defensive. Unya kung naalanganin unsaon nga matumba ka nga kanadili ka basta-basta. Okay lang ba sir sunod pohon sir imbitahon ka namo sir nga at least makahatag ina ng klaseng impormasyon na pohon sir kay medyo kula tong oras. Pwede na Sir Art anayng libre ang atong buhatan sa pagdawat sa unsay inyong mga imbitasyon. Unya sir magpatudlo po si Bernie unsaon nga di masakpan kung kadlaw na mo uli. Mao ginay kuan Sir Art atong maraglisod na. Ay! Sikreto na dito na ipasa sir. Daghang salamat kay sir. Chief Master Sergeant Glenn Tagpulot.
ako pong ikuan Sir Art. Sa ngalan sa among regional chief, Police Colonel Nel Francia. O sir, regards may kang Colonel Francia, sir. Kay naapod siya karon nagpaminaw. Good morning po, Colonel Francia. Ang atong mga personnel sa Regional Highway Patrol Unit 10 sir nga nagpaminaw karong adlaw. Og amping mo tanan ha, amping mo tanan ha. Amping mo tanan. Si Colonel Francia po atong palingkod na kay how na motor. Sunod. Ha? Sunod sir atong panon sir. Panon sir. Tudluan si Bernie sir unsaon nga kung naay mag-back ride niya sir nga di kay halata. Usa nga op na chicken fuck lukso. Sir, thank you very much again. Daghang salamat, sir. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay po kayo. Thank you. Sa kuan. Salamat, sir. Salamat ninyo sa atong mga gahi ng mga Highway Patrol Group. 7:36 na. Mamugas sa mi kadyo lang ayo ha. Gahi ni bay. Gahi ni bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. No one deserves hate. Think before posting something. It could hurt people more than you realize. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Oras alas 7:37 na. Ito na gugmang giaksa. Ano sa man siya eh? Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kamang. Sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong bibiyaan. Thank you fans, thank you. Oras alas 7:38 na. Among gig nang yun ang Highway Patrol Group. Ngayon mo kumpiyansa sir, kay na yung mga modos ron. Mga babae, mga driver, buak kayong dughan. Para di din madakpan ba? Sir, sa akong cancer violation, sir. Teka muna ang atong gugmang gyakit sa atin ng Sabroso Chocolate. Nakapalit na mo? I-try nyo. Kung hilig mo si Kwate, or in the morning, di mo hilig og kape or gatas, si Kwate ang inyong tistingan. Ang lami kaning Sabroso. I-try niyo yung Sabroso. It's a pure cacao. Kung namoy naandan sa una nga kanang mga nasa merkado ng mga tabliya, sa muna itong naandan, no? Grabe, karon ra gyud ko naging lahi ra man gyud kay kana din naman ni mga sagol. Lahi ra gyud itong kang cacao beans na kanang pure gyud nga cacao. Pure na cacao? Ang tabliya pure gyud nga cacao ang gigamit kana. Lahi ra gyud ang lasa, testingin ninyo. Walay preservatives and additives. Walay lang ingredients but standard qualified cacao lang gyud. Mo na nakalamian na niya. Kabalo mo sa tinud anay lang ang pag-inom mo si Kwati ay lang yung daghan na kay sugar kana sakto lang. Ang si Kwati di ay may galang. Labi na kani mga pure cacao can reduce high blood pressure, heart attack og stroke kay do na kini flavonoids nga makapa-improve sa nitric oxide level sa imong dugo. Promise. Maka-improve po ni sa blood flow og brain function. Maka-improve sa mood og mga symptoms sa depression. Mo nang lami kayo early in the morning, minaw mo gahi ni bay, pampagood vibes. Tapos inom-inom dayon mo og goan si Kwate nga Sabroso Chocolate. Available ni sa tanan mga pharmacy na ani siya og sa mga leading department stores. Ay kalimti Sabroso Chocolate. Okay?
O siyempre, ang ato pong kung mangyagat sa atin ng Biramax. Ay, pagkailado na kayo may gala. Kung asa among model kay si Lito. Biramax, mas gahi, mas lami. Nakaingon din sila nag-text sa ako, Bern, tinuod yun ay Bern. Kaya again, moingon man tag, anong mapalit man ta ng Biramax na may magtiguang na ta? Ay, sis. Kamo nga nasa mga 30 taon, 40 taon. Ito naminaw dahil ng inyong mga airpods sa mga angkol ninyo. Kabalo may baskog pa na, kumbati pa. Pero sa kakapoy sa tibok adlaw, dagay pangunaon-naon, stress, labi na karong mga panahon, naguban pa mo, na pag-uli sa balay, wa na. Luya nas manoy, si Tarzan, abida. Luya nas Tarzan, abida. Munang kailangan mong supplement nga makahatag ninyo og stamina. O nga nakalamin ni Biramax, men and for women. Makaregulate niya sa imong blood flow o anti-aging supplement ni siya. Muna matagaan kag extra power. Ay mo kabalaka, ay mo kahadlok ani 100% all natural herbal capsule ni. FDA approved. No side effects, safe and effective. 269 lang. Ang promo price pa ni karon, mintras amo sang gipa kuan, promo price pa lang 269. 2 capsules na siya for men and women, ha? Para klaro. 7:41 na niya na nga atong sumpay sa atong gugmang giyak serye. Kagay Bern. Pagbisita sa akong pare nga naibaw anak ko nga gi-maintain siya. Daghan pag siya gipang istorya. Murag nahog na akong kalibutan. Niingon na lang ko nga murag kalimtanan na ako ni si Daday bisan pa man sa iyang kagwapa. O abi na ako nakita na nako ang akong forever. Forever yun? O sa diyan, nakauli na si Daday, kaya niuli din siya sa probinsya. Kaya nang harvest siya petchay. Nga fresh niya nga petchay. Nga gabasa-basa yun nga petchay. Wa na nako sa gitagad. Wa ko nagsabak kung say rason. Say rason? Wa ko nagsabak kung say rason. Kaysa akong mga nadunggam murag nawala ko gana. O gani, ang naitabu! Uy, Ramil. Ramil. Oh, saman. Nausap na yun kay Kado. Lain na gini mong tinagdan sa ako ay so ko nakabalik pa. Wa ka ganay sa kong petchay? Okay naman. Fresh sa bagay kanya kong petchay do. Medyo nalay mga bangag-bangagag may. Pero ako bigay siguro yun nga fresh na para pagkaon mo gabasa daan. Kaya nag-iumbi ka sa akong nga ganahan kamukha ng petchay. Takatong naging adlaw akong gibitbit dili galing to fresh. Grabe kayo mong hingaon sa petchay. Uy. Nagkapula-pula na lang ko ni mong ilong. Bisa pagway sa usawan, grabe hingaon yung kay kag petchay ha. Takaninoon ro nga giwaswasan fresh na petchay na ako. Wag yung ka mukhaon og tarong ay nausab yung ka Ramil ay. Okay naman, ibutaran na yung petchay na. Kulangan na sunas kuan siguro, dressing siguro. Adik yun kay, nausab yun ka. Nabakoy nabuhat, nabakoy sala. Lain kay ka Ramil. Ramil. Saba. Okay ra galing. Oh, sa puto na kay kasauna. May ikamistorya na ako. Sa una tabangan pa ko ni Mughayay ani kong mga panty, mga bra. Gahi, oy. Tapos ikaw pa'y mulubag. Karon, oh. Sa kapila na lang kong tagak-tagak ng panty diri og gayay, di ko ni mo pansinon. Nausab na yung Ramil ay. Balik-balik ba nang nausab? Wala lang, busy lang ko. Sulti na lang ko sa tinuod, B. Kaya kung nga na mga di ko ni mo tagdon, nalipay rabatanak ko nga. Sa tinuod lang bito? Nalipay na.
Nangungo man kagalit. Dako beyak yung kalipay na ako nga diri ko nakabalhin sa maong boarding house kay di na ko na feel ba nga amang giday mga boardmate nga dili manyakis. Namalay mga boardmate nga buutan, caring kanang sa una magud akong boarding house sa una kay ang ako mga dinungag huddo nila kaon. Tapos sinaw pag yung keng kaldiro tamay rabatan ng ilang gihugasan wara ba. Tausahay manghulam sila sa ako mga sinina tapos kumanangin sila ilan ng gisulobdaan. Dali ka pati panty na ako ilang gamiton way panangit pag uli na ko naghilo-hilo na. Tapos napagyog ko yung mga manyakis na mga boardmate mo bitang ibalin yung kuta pag malin ako din ang ina na ako na ingaw muna na nagilag. Maninood man po din ka. Ayaw mo ka nagsulti sa ako nga ingana dahil mong history. Manginilas yung ni bali na po kay sa tanan na lang na akong atual na boarding house dagan kay manyangis na mga boardmate. Dagan kay sila istorya. Ay usahay nga makita na ako nasapnan ako sa kisimot-simot na nila akong panty. Tawa sila kabulo sa ako man itong lola na bit-bit na ako. Tamo ng pagbalin ako diri. Tapos nakita Ramil, nakita ko nga lahi lagi ka. Bisan pa man nga murag kadudahan ng dingding ni mo nga dagan kay masking tip. Pero nakita na ako nga buot hanggang ang pagkalalaki di ka pare sa ila. O ba ito niuligyo ko, nibitbig ko dagan petsay. Bisag lisod kayo kargahon, pero ako yung kidala. Pero karon talawa, be. Wamalangay ko ni mo kitagan na usam na ang imong kinaira mo. Ay, napasaylo ako. Naging gabi, manggod. Ni maguto akong amigo nga si Lito. Kinsa? Si Lito. Kailan man daw mo? Kinsa? Wala na chapim ka. Kinsa nga Lito? So tira ko si Tinolbi, ayro ko chika-chikahi. Daday gini mo pangalan? O Carol? Kitsay Carol? Ay na lang. Sa third anay lang, di ko gusto magwan, pero pwede mo kanyung masultian yun. Di man daw siya nga ginamintin daw kaniya. Usay pasabot na. O tanaw na, usap na rin ka. Nanghiwi na rin mong bakba ni mo. So tingnan lang ko sa tinuod. Paratis ba? Kaysa tinuod anay lang, kabalo ko amang ko'y right ba nga masuko, masuya, magselos. Kaysa bagay, kaysa, buwan may trabi ko ni mo, may mag-uyab ko ni mo kay magsilos-silos ko, di ba? Pero nga kumanggod, kaka-inlove naman gugo sa imo ba eh? Kanang, ang feeling mo ba eh? Kanang, laing ba? At na-inlove ko sa imo ba eh? Kanang matak-adlaw ba eh? Nagkakaligo na ko ba eh? Nausap mangod ba eh? Tapos ang dating, munang gaselos ko ba eh? Tala masabtan ko ni mo ba eh? Grabe ba eh? Laki mo usap mo dahil mo. Ganun niya kung videos ako, ano mo, black ano mo. Kagahi! Kung saan man ako ni. Wagin ako mapugngan kundi nasultigin ako kadaday ang akong tinuod nga gibati. Ang pangutan na giganahan ba sa siyang nadunggan? Pariyo ba may gibati? Mo na ang inyong atangan. Umubati ko sa aming batikos
Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Be careful with the words you post. Once they are said, they can only be forgiven and not forgotten. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nababalik po ang inyong mga kagahi, Bernie Bitok Bitok. Art Bonhoc Jr. Gahi ni Bay ang atong fan page. Daghang salamat sa mga nagtanaw karon diri. Thank you sa among online Gahi ni Bay. Og syempre sa mga naminaw sa radyo karon 93.5. Kung inyong mga friends wala pa, mamalihog mi ninyo bay, paki-share sa inyong i-shout out ninyo nga nanak ko sa home radio, kami ni Kagahi Art, or ipanabi sa inyong mga office mates, sa inyong mga silingan, mga relatives nga nanak ko sa home radio 93.5. O syempre November 11, daghang kay salamat nga 11,000 na po ang atong followers. Wow, thank you boss. Maraming salamat po. Ugma 1 month na ta. Wala. No? Grabe bay. Parang kailan lang Grabe Kibi. Grabe bay. Grabe bay. 11,000 na mi bay. No? Uga, oy. Good morning sa Mandala Class 2020 sa Philippine Air Force. Mga Air Force Reservists kani sila kanang pagtimbaya gikan kang Lester Kokoy Ragas Babatido. Happy birthday! Kadyo lang asong takong birthday song! Bon Derek Di Guzman, good morning ni mo dia. Unsa man? Igo ra ba ka nahuwasan tungod kagabi? Happy birthday kang Nestor W. Vacalares. Hello sir. Again, good morning kang Kapitan Efren Habla. Salamat kayo pa sa imo ang pagkuhan gabi. Daghanang wala salamat sa PC ni Juan karong bag-o detong computer ron ba? Captain Manny Bularon? PC Juan? Ang pangalan natin. Sa store PC Juan. Hello sa tanan. Sir, dungaga naman yung memory card sir para mas mukumbati pa gyud, mas mukumbati pa niya mo. Pilit sir. Oo. Basi daghay glue mo nang nipilit ni. Good morning kang Doc Cheryl Bolaron. Sa atong text line diri. Good morning mga kagay, salamat dugang kaalaman sa kadalanan kung naay HPG gaposti kung unsay angay buhaton. Gayud ko sa akong mga pasayro nga silang Kuya Juni, Ma'am Nova og Banji, more power mga kagahi. Og sa great ko sa pinakapalangga na Mama Nining Nagak diri sa Bunbun from JR. Michael, good morning. Monday to Friday, basta na ay gahi di bay. Gakainan ako promotor ning Bernie. And I'm happy and proud about it. Salamat po. Thank you, sir. Joan, good morning. Josan Gonzaga. Ron Al Alaba, igagaw man good Lodi Bern, dili pare. Don Pernell is watching. Uy, kumusta ka Don? Chair Jane Paho, good morning. Kagay Bern and Art. BW Emilio Tumala, diya sa Bohol. Good morning. O siyempre, si Director Reynero Dalumpines Niese. Kailan ka niya? Panyero! Natana si Panyero? Panyero, maglaglag ta Panyero. Uy! Kokoy, solid! Akong sangay si Bernie Dietras. Ang atong taga-smart. Mga tagtaglod, boss. Saan mo, boss? Si John Stewart Adlaon, paring John is watching. Tapos, naani sila yung mga ipang hatag lagi daw nga mga kuan. Hinabang para sa katong mga nanginahanglan ba? Lagi? Ato na pagka-istoryahan kay para mahiluna. Another good vibes. Si Q nag-uli og cash nga balor 20,000 pesos. Nailas sa apelyidong si SG Sevilla ang security guard nga na-assign sa CKL Builders nga usa ka hardware store sa Gusa, Cagayan de Oro. Despite sa kalisod karon
Mabuhay ka, Mabuhay SG ka, sir. Sevilla. Kanang 20 mil, lingaw na ba kayo na si Ana? Kung di niya gusto na iuli, sa tuyod anay lang, dako na ng tabang. Saludo mismo, sir. Ato ni nga, Juan, kanang Very good ka, sir. Very good ka. tagan yun uga pasidungan. Very Happy good. birthday kang Anton Arcillas, anak ni Imyat. Oy! Happy birthday, Anton. Oy, kajud lang, November 11, kuan po din ni day, Singles Day. Daw ba? Sa China. 1111. 1111. O teka muna, kabalo mo to usa ka balita nga empleyado sa usa ka pribadong ospital o mga opisyal sa PhilHealth ba ni? Nga gipamugos, nakasuhan na sila ron kay nigawas gyud ay nga ang pasyente namatay dili gyud ay COVID. Dili COVID gyud ay. Ang problema, gi-charge para daw makaklaim og 300,000 plus ang ospital. Imbes nga 32,000 lamang. Mao ni diha ba usa? Mao ning delika, mao na ni Wala, lagi. ikaw lahi nga imong sintoma. Unya, nangatol ra day ka tungod kay usa lang. Sore throat ra day. Ha? Unya, kalit lang ka nga gi-charge sa COVID. Hindi mo na kay COVID. Para daw dako ang claim day sa ospital ana. Yan, Sa region region 7 din ni naitabo. Sa Cebu. Pastilan mga igala. So nagkaubo lang. Timingan na siguro for daily COVID kaya negative man ang result. Na napamatud-an man pero gi-charge nga COVID patient. So tanawa ron pastilan ninyo. Oy. Kabalo ka ba Bern nga nay mga bata nga mga nadakpan? Mga minor de edad ni sila. Nang snatch og kaning cellphone. Asa din nahitabo gani? Tagano panginabuyan. Sa Manila ba? Karon nadakpan. Unya naluoy si Labor Secretary Silvestre Bello. Si Bebot. Tama ba? Secretary Bebot. Tama. Sayuhan lang daw sila sa tong programa. Oy. Kani si Senador Bongo. Sayuhan na yung programa. Oy, anak dia. Mag-taping lang sa tagtungang gabi ani. Nag-snatch og cellphone nitong weekend. Niyon si Secretary Bebot Bello buutan kay digdong ni mismo ang cellphone gyud ay ni Secretary Bello ang gisnatch. Iyang mismo cellphone. Lalimang ka. Nadak pa ng bata. Luis siya. Yata kadabo man yan ang tambitayon. Looy man, looy. Ang iyang gihimo, no? Gitagaan na lang ni siya og kanini ang kwan kanang panginabuhian. Ang nag-snatch. Anay follow-up report. Karon daghay mga bata nag-atang sa gawas siyang balayon para i-snatch na po ang iyang cellphone. Tagaag second chance para magbag-o. siguro tungkol kay Children's Month, no? Mao. Ingon ana. Tanawa rin yung di gwapa ng mga snatcher sa cellphone muna i-appeal sa palarong pambansa. Sa mga track and field kanang mga dumba-dagan. Kusog managan. Di ganaman sapnan. Labi na kana ang ilang may ilan nimo kanang maximum na kay muhangad na gali nag dagan lisngal ng ilong mo na maximum speed na. January course Laniyong Isguera, good morning. Uy, si Mrs. Jeda Bonok is watching. Siyempre kay ang bana di daw masaligan mo na sige. Hi sweetie, I love you. May buntag gay ni bay akong pasalamat sa tanang ni Tambong o ni Tambong gahapon sa akong birthday. Salamat sa asawa na akong sa kagawad Lilit Habla. Palakas sa buka pa. Namoy na ning kamot mahimong successful akong birthday. Uban sa iya mga apo nga nangantag yung happy birthday galirong kanina kang April Habla. Ana dila pa. Bulahan ka sa lalaki nga tanan. Labi pa. Alas 8 na. Wala tayo igong panahon. Susamang takna, susamang istasyon. Sunod pugma. Pohon! Magkita-kita na punta din ining ato nga tulo. Manuntiman ingang katawan nga dunay gay o ligdor nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoff Jr. Again, sa mga nakapaminaw sa mga karon online man, sa radyo man, please ipatabi-tabi ni nga programa kay makatagantag inspirasyon, impormasyon, kalingawan ug uban pa. Inumdumi nga ang bana nga gahi sa uban di nagyud muling. Ipa-viral lang ang atong YouTube channel na mo na pala gahi ni bay. Daghan daw nagkwarta dihang dapita. Uy, tepa, kani saan na mo ni Bernie ha? Pag ang ato ang YouTube channel maghinahinay gina niya, mag-earning gani na, timan inyo ni, amo ning ibalik diya sa katawhan. Correct. Pinaagi sa serbisyo publiko. Timan inyo na, ha? Bernie Bitok-Bitok,
Pagkakagawad. Kini ang way lain niya programa nga magsabok-sabok kaninyo kanabuntagan. Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but then